Morisyum na ang dakbayan sa Mandawi sa pagpangulikta sa basura sa kabalayan o establisimento. May nakita ng bagong labayanan ang syudad. Ang report ni Nico Serino. Balik na ang dakbayan sa Mandawi sa pagpangolekta sa basura sa mga kabalayan. Kay adlaw nga Miyerkules karon, biodegradable wastes ang kolektahon sa mga collectors ug sa mga trucks. Nahunong makadyot ang pangolekta nunot sa nahitabo nga insidente sa pribado nga landfill sa lungsod sa Konsolasyon. Sa maong dapit nga maoy labayanan sa mga basura sa Mandawi, dunay nahitabong pagdahili sa basura, hinungdan nga mihunong una ang pasilidad, pagdawat og mga bag-ong hatod tungod sa kalisod sa agianan. Gipasalig sa Solid Waste Management Board sa Mandawi, may nasabutan na nga bag-ong labayanan sa basura. Adto kini sa pribado nga sanitary landfill nga nahimutang sa Barangay Binaliw, Bukiran sa Cebu City. We were able to negotiate at least temporarily with them. And then right now, there will be a emergency meeting with the Vision Awards. Kay nag-submit naman sa documents. And probably tomorrow mag-special session so that we can tackle. Emergency procurement ang gikatakda nga himuon sa syudad sa pagpakig-negotiate sa bag-o nga landfill. Susama ra ang presyo niini sa pasilidad sa Konsolasyon nga tag 700 pesos ang tipping fee matag tonelada sa basura. Papaspasan sa syudad ang proseso aron dili matanggong ang mga basura sa mga kabalayan ug establishmento. Labi na sab nga nagsaulog karong adlaw ang Mandawi sa fiesta kundi daghang mga basura ang gilauman nga ma-generate. Naman tayo lang yung disposal site, and DNR told us that we cannot throw again sa downside na to. So, out of the question. You were considering umapan, guys? Consider ang ninyo ang umapan? Oh, as a transfer station, yung ano, hindi pwede. So we have to look for another site. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.